Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Teresa sa Avila, birhen ug doktor sa simbahan. Kuan ni siya, no? Mga reformist sa simbahan o sa Carmelite nun. Dato kay ning iyang pamilya, sikat pod ni siya sa iyang pagkabatanon, apan gipili niya ang pagsulod sa religious life o Google niya ang iyang kinabuhi diha sa paghatag og tin-aw nga pagsunod sa Ginoo o pagkabot sa kabalaan sa atong kinabuhi, pinaagi sa iyang pagtudlo ng iyang The Seven Mansions of Perfection na gigamit pa na hangtod karon. Perfection sa atong holy life. 67 years old na ni siya namatay, apan dako kay siya nabuhat sa kalibutan. Uban kaniya padayon natong iyampo nga maningkamot ang katawhan sa pagkabot sa kabalaan sa kinabuhi, dili lang sa makwartahan or mabahandianon sa mga butang sa kalibutan. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga nipaambit sa ilang bahandi nganhi sa simbahan, pagpakita sa ilang paningkamot sa pagpakighiusa sa Ginoo uban sa mga santos. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Dios nga nagdasig kang Santa Teresa pinaagi sa Espiritu Santo aron iyang ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan, itugot nga maalimahan unta kami sa kanunay sa kalanon sa iyang pagtulun-ang langitnon ug modilaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo
ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangi usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga niya kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan, labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. O Ginoo, among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan, ibabaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw mo ang imong kahalangdon, ibabaw sa kalangitan. Gikan sa mga baba sa kabataan, ug masuso. Gihimo mo ang kadayganan tungod sa imong mga kaaway. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Sa pagtanaw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo. Ang buwan ug ang kabituonan nga imong gipahiluna. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tao nga nagtagad ka man kaniya. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Imo siyang gibuhat nga ubos lamang ug diutay sa mga anghel. O gipurong-purongan mo siya sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya sa pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanang butang
ubos sa iyang tiilan. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Alleluia, alleluia. Wikain mo, buod nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao, pasayloon. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Kung ikiha kamo nila dito sa mga sinagoga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo ni adtong panahona unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang sulti ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa. Gipahinumduman niya ang taga Efeso nga ang tao di ay naay dako kayong gahom. Siya hinaot unta nga makaamgo mo unsa mo kagamhanan, unsa kalapad ug unsa kahabog ang maong gahom. Mutuo ba mo nga gamhanan mo? Ang hilo man kay mo diha. Kay kita ra ba no kaning atong pagsimba usahay sigig pangayo, siging pakiluoy sa Ginoo, sige ra gitag pangayo. Pero wa gid ta mo gamit sa iyang gihatag nato nga gahom. Mao nay problema nato. Mao na nga gipahinumduman ta dinhi nga naa tay gahom. Mao na ingon San Pablo, malamdagan unta kamo, makasabot unta kamo. Ug unsa man ning gahoma? Ang paghatag ni Kristo kanato sa Espiritu Santo. Ug mauna siya'y gahom nga makahimo bisan unsa, apil na ang pagbanhaw sa mga patay. Saman, mutuo mo ana? Wala na mamug na nga matay. Pero naatay kagawasan, mao ni ang problema. Kay ang kagawasan gihatag pud na sa Ginoo nato. Mao na gihatagag kondisyon ni Kristo sa atong ebanghelyo
Ang magsalikway kanako, ako sang isalikway. Ang mudawat kanako, ako sang dawaton. Pero di ay say warning nga importante kayo. Kung magsulti mog dautan, batok sa anak sa tao, pasabot batok niya, pasayloon mo. Pero magsulti mog dautan, batok sa Espiritu Santo, dili na gyud mo pasayloon. Ug unsa maning magsultig dautan, batok sa Espiritu Santo. Kana bang dili ta mutuo nga naatay gahom? Kana muna musangko ta sa tuo-tuo. Musangko ta sa pagsunod anang mga gipangtudlo sa mga tao. Pragod anang naay mamatay, daghan kayong tuo-tuo. Naay kaslon, daghan kayong tuo-tuo. Magtukod og balay, daghan kaayog tuo-tuo. No? Wa mo ana mo sunod. Kana bang mga ngilad na. Kusog kay tana. Sultihan mo nga kinahanglan duha ra gyud kabuk anak aron nindot inyong kinabuhi, sunod sa dayon, tuo sa dayon. Niyag moingon gani nga okay ra nang usa ka dosinang anak, sa likway dayon. Di na pwede yun. Di na pwede. No? Ana ginangato, sultihan mo nga buwagin ang imong bana kung sakiton ka, or buwagin ang imong asawa kung mauna na imong kasakit, sunod sa dayon ta. Pero ang gisulti sa Ginoo nga di na gyud buwagon hangtod sa katapusan, sa likway dayon. Ingnon ang mga ulitaw dalaga, ayaw mo pag tinukhangay samtang wap amoy kasal, tinukhangay gyud. Ingnon nga kana ganing sa pamagi pangingon, ayaw mo pag gamit anang drugas, suyop gyud. Hantod karon ay anak pa sa atong DOJ sakpan, sikat ka estanan ron social media. Kana bang naa na gid unta ba? Naa na gid unta ang pagtulunan, imo pag yung isalikway, maunay sala batok sa Espiritu Santo. Niya kamo, musta man? Kusog mong musunod sa Espiritu Santo o musalikway? Ilahan bitaw na. Unsa may mga timaan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo? Unsa may una yung timaan? Sige. Gusto mo mahibaw? Tagaan ta mong pipila. Tanaw na itong nagsunod bagyod mo sa Espiritu Santo. Di mo ani mo buhat, nagsalikway mo. Una gyud na timaan, atong i-implement, atong tumanon ang pulong ni Kristo. Ang una gyung pulong ni Kristo, mao ang pag-ingon, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa langit. Kana mo'y pinaka-importante gyud. Bulahan kamong mga kabos. Kinsa ninyo dinhi ang nisunod ana og naning kamot gyud sa pag-implement ni ana ta sa kamot. Tanawa. Di usa ni isa. Inaot pa unta. Mao na ang mga dato sama ni Santa Teresa sa Avila, dato kayo sila, namiya sa ilang bahandi. Sila si St. Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, o hapitan ng mga santos nga mga dato, San Roque Pananglitan, gibiyaan gid nila ang ilang bahandi og nagpuyo sa kakabos. Nga naman, gisunod man ang Espiritu Santo nga bulahan kamong mga kabos. Kinsa may unang nisunod ni ana? Si Maria og si Jose. Puno gud sa Espiritu Santo si Santa Maria. Kanibang birhen ba? Mao nang nagpuyo siya sa kakabos. Ang sunod sang nipuyo si Jesus. Tag-iya siya sa universo, bisag pila pa ka bilyon nga bahandi pwede niyang himuon.
pero nagpuyo yun si Jesus sa kakabos. Nga naman, puno si Jesus sa Espiritu Santo. Gidihugan sa Espiritu Santo. So ang unang tudlo sa Espiritu Santo, kinahanglan mahigugma gidtas kakabos. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Yung na, saman? Nahigugma ka na o musalikway? Ala, sige. Muna, kining namalit na tugslat karon, nahigugma nas kakabos. Kay kanimang kung taong mahigugmas kakabos, mahigugmas na siya sa kabos. Muna, it takes a poor to love a poor. Muna, sayop ginang atong yawanon ginang panghunahuna nga pader. Unsaon na to pagtabang ugwa sa tay atong kwarta? Muna mangwarta usa ko aron ini kaarang-arang nako na ako ikatabang sa uban. Sayop gyud na. Porting dako ang sayop. Nga naman ang tao nga nangwarta di gina manghatag sa tinud-anay lang ug manghatag na naapagid nay pakapin interes. Pabayran, ipautang na, ipautang niya, tawgo niya nga tabang ang pagpautang. Di ba? Nitabang ko pa din, ipautang ko na anak ko sila. Niya, imong gibutang ang interes. Nasa'y gamay pa din. Awa ka mo tabang nila, imo silang gipangwarta. No, na sakto. Imo silang gigamit para sa imong kaugalingon paglambo. Kaya ang imong 1,000 inig-uli, mahimo namang pila na? Pila ng sagad karo? 1,100? Inig usa ka buwan. Isyunan ka na. Inig tapos tuig, pila naman na? Kana bang 1,000 og di mabayaran, nya tapos ng tuig, kada buwan 100 may ipatong, pila naman na? Mahimo ng 2,000 kapin, 2,200. Onya, kay patungan naman sa nag-200. Sugod anang tuiga. 200 na may patong. Ug di gyapon kakabayad, human sa duha ka tuig, pila na may imong bayronon? Kwenta. Munang mahibong ka ang imong 1,000, inig sunod paningil, 15,000 ay imong bayronon. Onya, tabang din na. Nya kamusad, kamusang mga buangon, gisugo gitas Ginoo, ayaw mo pangutang, pangayo. Mao na kita din sige tag pangayo. Nga naman, gasunod tas Ginoo. Kaning tanang nipalit og slot nato, ato ganing DOPS 8,511 na ang atong halin. Nya ang atong MMTL 2,223 slots na atong halin. Wa man ni gipautang, ato man ning gipangayo. Unya, ato ning gipangayo dili aron magdato ta dinhi. Atod pa sa usa sa ako mga kaila, pader 40 na gid ron nimong datoa kay sunan ka anang milyon-milyon ang ihatag na ninyo. Ay, kabati man sila atong report na ko atong niaging simana nga 130 milyon na atong nadawat dire hangtod sa December 2021. Nako, dato dato gyud mi sa pagdawat, pero dili mi dato sa pagtigom, kay wa gid na namo tigoma, ihatag gid na tanan ngadtos nang inahanglan. Og makita gid na ninyo ang nahitabo sa parokya og sa simbahan nga among gipanghatagan. Apil na ang mga tao. Nya makita sad na ninyo sa among bank account nga jutay kay nahibilin diha. Makita sad na ninyo sa akong bulsa kay wa gyud hapit kwarta. Mas kwartahan pa ning among labandira kay kanako. Okay, mutigo mo na sila. Mutigo man ako di man kumtigom, sige ngatan kana. Ngano man mao lagi na o gusto tang musunod sa Espiritu Santo. Ang una yung mahitabo, di kita mahigugmas kwarta. Ang atong higugmaon, ang paggamit sa kwarta padong sa uban. Ug mauni ang atong gahom, mahimot ang gamhanan. Tanawa sila si San Roque.
gamhanan kayo. Santa Teresa of Avila, gamhanan kayo. Dugay na ni silang nangamatay, sobra na 500 years nangamatay sila. Ang ilang gahom na alang gyapon. Ang mahal nga Birhen Maria, sobra na mga hapit na 2,000 years na gikas iyang pagkamatay. Hangtod karon perting gamhanana, mahimong tang gamhanan. Mauna niingon si San Pablo, hinaot unta makasabot mo ani. Og kining maong gahom kun atong gamiton nga gasunod tas Espiritu Santo, makahatag og kaayuhan sa kalibutan ug sa sunod nga kaliwatan. Tanawa kung say gibuhat sa mga misupak sa Espiritu Santo. Tanawa kanang nagpadato og maayo. Nganong naggubat karon ang kalibutan, unsay giilugan, ang kakabus o ang kadato? Tubag, ang kadato. Og sa akong pagpanalipod, sa akong bahandi, patyon tika. Ingon sa tong usap, sa ako sang pagpanalipod, sa akong bahandi, patyon tasad ka, nagpinatyanay na ta. Mauning krisis karos kalibutan. Nga naman, sige gitang higugmaan ng kadato. Ikaw niya pa dir, unsa na mala itong kanon kung kakabos, kitang tanan mahimong kabos. Tistingi, kitang tanan gustong mahimong kabos. Unya ang atong tumong siging panghatag, sharing of goods in a godly way. Suhay ko no hunahuna. Mapobre ta? Mapobre o dili? Di kita mapobre. Ang tibok kalibutan madato. Ay, i-google ninyo pilay net worth sa kalibutan karon. Wa mo kay bawo no? I-google. Kanang ilang bana-bana ba? Oy, perting datuas kalibutan, perting yung datua, trillions of dollars ang equivalent, trillions of dollars, US dollars, trillion. Nya pila ra ta kabuok kanini ang taos kalibutan, 7 point something billion people. I-divide lang ng 1 trillion sa 7.5 billion. I-divide lang. 1 lang na ha, 1 trillion. Pero it is trillions, hundreds, trillions. Sige, divide. Di ba, 40 na tong datua, ang nakaapan lang, kay naay pipila, wagay nakaabot og 2,000 kabuok, out of 7 billion katao na ay mga 2,000 nga nagkupot og mga billions diha nila. Billions ha? Usa ka tawo gakupot og billion. Kung ipalit lang nag-slot, hurot na ning atong slot nga nahibilin. Sinsiyo ra ni, usa lang ka tawo. Pero tanawa, usa ka tawo gakupot og billions of dollars samtang di ay uban nga millions of people in the world nga hapit way gikaon. Unsa man ni? Gahom sa yawa ang naghari, dili gahom sa Ginoo. Ug mo na akong giingon, kung gahom sa Ginoo ang maghari, kitang tanan madato. Pero kung gahom gani sa yawa ang maghari, pipila ang madato, daghan ang mahimong makaluluoy. Dili lang makaluluoy sa pagkaon, makaluluoy pagyod sa sitwasyon, sama ang gubat left and right, gubat sa kalibutan. Nya tungod niini, daghan in taong nagantos, daghan pagyong nangamatay nga mga inosente. Di ra ba ni mamatay kaning mga dato kayo, kay protected man na sila, well protected by their power, human power and human wealth. Pero mamatay ra gihapon na sila og maghilak og magkagot ang ilang ngipon didto sa impyerno. Muna si Santa Teresa sa Avila, ang iyang tudlo, spiritual perfection, dili physical perfection. Tanawan ng mga dato, unsa ilang giapas og maayo, physical perfection. Colors buhok,
panindot sa ilong, gastog milyon-milyon anang pausab sa ilong, pausab sa ngabil, pausab dinhi, pausab sa samput, bisag unsa na lagi buhat sa ilang millions aron mga usab kunuhay ang ilang naong aron tawgon sila perfect. Perfect kabuang niya, may perfect dahil. Ang perfect nga tinud-anay spiritual perfection, ang atong pagsubay sa gitudlo sa Espiritu Santo, ang gahom sa Dios nga niya nagpuyo nato, atong paminawon, atong sundon, mahimo dayon tang bulahan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, na sinati ni Santa Teresa ang pagpakighigala ni Jesus ug sa Espiritu Santo. Busa uban kaniya, muhangyo kita sa atong panginahanglan sa Ginoo ug muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan, diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios alang sa iyang katawhan, nga mulahutay gikan sa mga pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang nihatag sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga magmakanunayon diha sa pagtuman sa kasabutan tali sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga wala pa makaamgo sa kadako sa gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, nga pinaagi sa grasya sa Dios, makakita na sa gugma sa Dios ug mohingpit sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang nag-alagad sa katilingban nga taliwala sa kalisod, mupadayon sila sa pag-alagad sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga namatay uban kang Kristo, labi na atong gihandom karon nga magpuyo sila uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Manggihatagong amahan, pamatia kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo diha sa pangama ni Santa Teresa sa Avila, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaigон ka, Diyos, amahang langit nun, ningkasan among mga masanay po, ang panubig mo nga abot sa yuta. Ginamat sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan
alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa maingon nga gikahimut-an nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga nag-alagad naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagadaig kami kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Teresa sa Avila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Okay. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako.
Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka nagdiwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Magampo kita. Ginoong Dios namo, imong gibusog sa pan nga langitnon ang banay nga nagtahod kanimo, himua nga tungod sa panigingnan ni Santa Teresa sa Avila, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Niya mahimot ang gamhanan. Ang ato lang buhaton sundon gid nato ang Espiritu Santo. Niya ang pinakauna gyud nga isulti sa Espiritu Santo kanato, bulahan kamong mga kabos. Niya kung nana kay kwarta-kwarta aron mahimo kang kabos, ipalit dayog slot og itabang sa imong mga kaigsuunan. O, kanya, muna isakto. So, salamat sa mga tao nga nahigugmas atong kakabos dinhi, nga magtukod patag kumbinto, pero watay kwarta pa. So, ang atong halin sa DOPS, para atong itukod unya sa kumbinto, niabot na og 8,511, nagkinahanglan tag mga labing minus 15,000 nga mahalin. So, kuwangan panig mga 7,000 kapin or 6,000 kapin ang atong kuan halinunon para makasugod tag tukod unta. So, napay 46,489 nga sa available slots sa DOPS. Tag 1,000 ni per slot. Ang sa special slot na to, sa Mother Mary's Transforming Love, para sa ato karong segunda patron nga piyesta, October 29, ang atong halin niabot na og 2,223, napay 2,777 slots nga available hangtod rani sa October 29. Sa inyong paminaw, mahurot ka ning MMTL hangtod 29. Mamalit lang yun mo, tag 500 naman ni per slot, dali kini morot. O daghang mabulahan ang mga kabos, ang atong mga kapilya, ang atong mga nag-alagad sa simbahan, mga lipay ta sa pagsaulog sa kapistahan o kitang tanan nga mga parokyano, online o territorial parishioners. Salamat kay ninyong tanan. Hatagan natong masipang pakpak ang tanan nga nitabang nato. Salamat kayo. Congratulations ninyo. Sana malit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.